Learn about copyright on YouTube. You got copyright content ID on YouTube. Okay. Sige, tanawon. Basahon talang kaunya. Okay. Nia. Ah, ang pangutana, dala na lang. Okay. Ang pangalan ng iglesia matapos umakyat si Lord sa langit ay nakadepende sa mga lugar kung saan na. Kuan sila, tawag in ang question, anos ado nahimong Katoliko? Kailan na naging Katoliko ang iglesia at Roman Catholic? Anos ado nahitabo nga nahimong Katoliko ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Nya kanus apod nahitabo nga gitawag siya Roman Catholic? Asa dapit ang esensya nga nahimong tawag ining Roman Catholic. So ang ato ang tubag sa pagtukod pa lang ni Kristo sa iyang iglesia, naa na siya tinguha nga ang iyang simbahan Katoliko. Ay bininyo nga no, yung pa niya. Sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog ni ini. Pag-ingon niya nga, bisang gani ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog ni ini. Nga nakasulti man si Kristo ana. Kaya sumala pa ni Propeta Daniel, Daniel Kapitulo 2, versikulo 44 hangtod 45, kining maong gingarian nga tukuron sa Dios, buntugon niya ang magingarian og mubarog hangtod sa kahangturan. So sa pagsulti ni Ginoong Kristo nga, even the gates of hell shall not prevail against it, na ana sa tinguha na ang iyang iglesia mukaylap ipakaylap ngadto sa tibuok kalibutan. Sa man din ning tawag ining term Catholic from word kata in holos, throughout the whole. Ang buti pasabot makaylapon or ipalukop or malukpanon. Sa English is universal. So nga naman tungod kay 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas. Asa man di ang tanang tao sa Jerusalem lang? Kaya padili mamahimong Katoliko ang iyahang tawag ining iglesia? No. Ang iyahang tawag ng iglesia ipakaylap ngadto sa tibuok kalibutan gikan sa gitawag og Jerusalem. Di ba? San Lucas kapitulo 24 versikulo 47. Di ba? Sama na ang katuyan ni Kristo ipakaylap ang iyahang simbahan sa tibuok kalibutan. So biya pa lang sa pagtukod o before pa natukod, katuyuan na sa Dios nga ang iglesyang iyang gitukod is ipakaylap, makaylapon. Ipakaylap sa tibuok nga gitawag og kalibutan. Kaya ng pangutana, kumingon sila nga dili Katoliko, kana di inyong pundok, piki, day na. Nga naman, kay, di magkakatoliko, kang Kristo Katoliko man. Diba, yung mga ni Kristo, San Mateo 28:20, ako mag-auban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. O nanapod, another na po ang pagkakatoliko, Catholic in time. Nga naman, abot pasabot, nga kining iglesia nga iyang gitukod, di yun ni mabuntog, di ni mawala sa tanang panahon. So, Catholic in place, Catholic in time. So Catholic in origin nga naman kay kinahanglan nato i-trace ang ato ang tawag anang kaning ato ang pundok masumpay ba dito sa mga apostol sa panahon ni Ginoong Kristo. Kung di na masumpay maigo ta ang tawag ining Catholic in origin. Di ta kapasar ana. Kaya ang uban kay common nilukop na sa tibok kalibutan kami Katoliko pwede lang mi Romano. Okay. Granting without admitting sa Catholic in place na amo. Nilukop ang inyong pundo sa tibok kalibutan. Pero ang pangutana, makapasar ba mo sa Catholic in origin o Catholic in time? Di nakapasar. Nga naman, buto naman ang murag uhong ni Abtong Kuan, ni Abtong tuig 1500 sa panahon ni Martin Lutero. Before Martin Lutero, wala pa magyud na sila in taon. Di ba? So usa, katuyuan ni Kristo nga ang iyang simbahan Katoliko. Number two, ingon pa niya, anus anahimong Roman Catholic? Ang word na Roman Catholic is dili man in taon na siya tawag anang racial term or civil term. Kaya para ingon nila nga kuan man ka Filipino man ka kanang Romano Katoliko man ka. Kanang imuhang tawag sa imo is Romano Katoliko nga Filipino man dako ay ilang una nga tawag ining pag minyo ang Romano Katoliko civil term na ay dili Ang word nga Roman Catholic it is an ecclesiastical term. Buti pasabot ana, pinakauna is nagtuota nga ang opisina ni San Pedro naa sa Roma. Ang nga naman kay San Pedro nakaabot ng Roma. Dito magigipatay sa Roma. Unya ang office sa pagka-obispo gi-exercise sa San Pedro nga sa unang panahon sa atong tawag anang first century. Sa first century AD, maghulat sila sa desisyon ni San Pedro before sila mag-implement og pagtulunan o doktrina. Hulat sa desisyon San Pedro. So kana siya nga authority, kana siya nga power from the time of the Apostle Peter
dito sa Roma until now is karon ni-exercise na. So kumingon tag Roman Catholic ato ang gidawat ang authority na San Pedro nga nagsukad di nga nagsukad tawag ining ganang milambo gikan didto sa gitawag og Roma nga gikan pod sa Jerusalem. No, mo na nga ato ang gidawat man gitawag tag Romano Catholic because we are united with Peter. Okay, kung di tayo united with San Pedro, di man tayo united with Kristo. Diba? Ingon good ni Kristo, nagdawat ninyo, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako o nagsalikway sige to, nagpadala kanako. So, di gid mahitabo nga mingon sila nga ang Roman Catholic, pangalan na nga ingon ani nga dili mao. Sunod, nganong tawag anang giingon tag Roman Catholic. Kato ato ang gikuan ng San Pedro. Ato apong gi-declare, ato apong gi-profess na kining maong gingharian sa Dios gitukod ni Kristo sa Jerusalem ni adtong tuig 33 makita nato nga tawag ini kuan makita nato nga bilambo ni gibalhin ni padung dito sa gitawag og Roma. O pag-abot sa gitawag og Roma, milukop pud ni sa tibuok ang gitawag og kalibutan. So mo na, so ato ang gi-profess mo gitawag tag Romano Katoliko. Okay, naka-download pud ko og duway ay maayo sir, maayo day. Sir Oliver, magkatog gitarelas may hapon nimo sir. Sir Erson Casas, mayong hapon